maong nere ko diri karon kay mga og pasaylo. O ngay kog pasaylo sa mga fans ako diya, mga nagbasta ako kay umi kabalo nga bawal gyud didto. Mapaubsanon nga nangayo og pasaylo ang duha ka content creators nga silang Jason Ike ug Boy Banat ug mas nailhan na karon nga silang Spider-Man ug Son Goku human nag-viral ang ilang video nga kiat-kiat sa Trans Central Highway kon TCH. Gipatawag sa Highway Patrol Group Region 7 kon HPG 7 karong Huwebes, Oktubre 31 ang duha human nga ilang nakita ang video sa duha ug mga amigo niini nga nagkiat-kiat samtang nagmaneho ug misakay sa makeshift tricycle sa Red Cliff sa TCH ni adtong Domingo, Oktubre 27. So muna nga ato ni silang gipatawag just to inform them nga dili na nila usbon. And then sila sad gusto sad silang mangayo og dispensa sa ilahang nabuhat because they have according to them nga dili man sad nila gituyo nga dunay negative nga effect, no. So muna nga ato silang gipresent diri. Miklaro ang hepe sa HPG 7 Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla nga bisan dili kini illegal ang ilahang gibuhat apan makonsiderar kini nga hazardous tungod sa kapaspas sa ilang pagdrive sa maungdan ug sa peligro nga dala niini sa ubang motorista. Ang ilang gisakyan nga tricycle is ang motor ato is a 650 versus, no. So big bike gibutangan lang og kanang sidecar intended for that. So kusog kay tumudagan and then nag-curve guna din hapit mahog sang Goku. Nangayo og pasaylo og dispensa ang 27 anyos nga content creator nga si Jason Ike o Spider-Man sa HPG. Matud niya nga nadesisyonan nila nga sa Red Cliff magpadagan tungod sa kamingaw sa dapit. Mato ang among intensyon nila to kay gi-create mo na ako tong tricycle o motor. Nya dito ra to ako gibuhat dito sa balay niya. Ang mga komento sa mga tao nga dala daw sa TCH sa Red Cliff kay mao na uso dito mga kuan. Sige po nigbanggalgal ako si Sangguko, mao to nga niadto gimit karga na mo ang tricycle sa pick-up, na dito na mag-assemble sa PCH. Samtang mibutyag sab ang 29 anyos nga taga Butuan nga content creator nga si Boy Banat nga nagsulob pa sa costume ni Son Goku sa iyang pagbasol sa pagkiat-kiat dito sa TCH. O ngay kog pasaylo sa mga fans ako diya, mga nagbasta ako kay umi kabalo nga bawal gyud didto. Unya ako pag-isaad nga din ako tutron nga content. Salamat po ko sa kuan kanang SPG Cebu. Ginani pa diri nga ipatawag mi kabalo naka mi nga save kita mong gibuhat. Panghinaot sa HPG nga dili na masubli ang maong hitabo. Duna say pahinumdom si Parilla sa mga content creators nga plano maghimo og content sa mga kadalanan dinhi sa Sugbo. If ever magbuhat gani og mga content dili man bawal, but we have to make it sure nga walay maaksidente. Then they must be responsible sa ilahang mga buhaton nga content. Nga instead nga makadaot, ang ilang buhaton is makatabang or nindot ang resultas ato ang sa ilahang mga viewers and followers. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.